Tirada di mga choy, as you can see, nagmotor-motor ta karon kay moadto ta og Maragusan. So bago na no kay nipalit sa ko green coat kay kabalo jud ko nga muulan-ulan yun yun niya mga part. So samtang napat dres tagom na makita yun yun sa kanindot atong lugar dre awa para natong highway da sa ibabaw sa langit part taas kayo niya karon so good ang taligsik part. Nya of course patubil gyud ano kay naloy kay atong motor ni mobsan da ba 100 ay tubil ano kay kaya ra kay na niya unya karon banking session no sundog pugana niya kay Sara break kabalo bahala lang slide ang dalan may balag gamay kay ligid basta kay makakuan lang yun makabalos lang yun digit papel di atong inwa part unya karon part alright wanay basta ato nang gitrapuhan na tuwang kamera kay para chika you dol na kita sa nabunturan og sarihang na-shoot ko anang bangag diya sa may unahan no so ako adjong gi-check kung nabingkong na ba ni pero may gani wag yun lig-on kaya tuwang kuan part ka na itong mags part so padayon na kaya punta guys so padulong dito sa Bunturan alright so samtang nag-rides ko diri kita kung mag-couple ba awara parang na sana all alright kunya kay murag mahutda naman yung pang voice over na kay of course awa parang kanya content o kadalanan man part so man akong istorya ni nga nindot yung Dios palibot nindot yung mais o nangamatan mo ng mga isdel niya karon check tapod ko part kay of course kay basin maunsa pa lang itong motor dili check up ba kada pila ka oras ay minuto ra kay isa ka oras raman kapi ng Maragusan og gikan Tagum mo right padayon ta part walay sakit atong motor pero magubaan ko pwede na ng kabayo na ko sakyan part nya samtang kabangking ko dre ano napansin ako sa kuya ni tan-aw yun siya sa kuha part nya happy siguro kay siya ba kay mambuto yung mga ayo siguro tong sticker nya wala na ko natagad kay of course no paspas kay padagan o tura pa isa pa kaning dalan diri padulong Maragusan nindot jud kay ni part nindot kayo kay of course simentado naman di pa sa una nga mabtan pa og tulo ka oras no nya karon part rin to sa may tandawan diri sa may paibabaw kay nga part nya samtang niagi na pugod diri nana pa ni tan-aw to ang kuan motor ambot nga no kung nalipay ta kanay tan-aw ambot lang pud ning dalanan ni og malipay pabataan ni no nya karon nana pud ta taud-taud di ba piting lapuka sa akong pagbiyahe kay natingala ko nganong gisirad-an ni diri kay na di gi-repair dito sa unahan so naka-decide ko nga moadton lang ko sa shortcut moagi ko dito so samtang padulong ko dito sa shortcut no kay kauna-una na lang ko ba nga what if masaag ko what if kidnapon ko so mo to may gani nakit-an ako ni sila nya pagtan-an ko sila papa man ni bay kay nag-ilis sila ligid so mo to mga choy sabay na mi dito sa kuan unahan paabot na lang mi dito sa road close bahala nag 30 minutos pa mong paaboton dire so samtang padulong na pud mi dito mga choy no kay basa gyud na tundalan nya mo na dining Maragusan mga choy nindot kay diri apart kay daghan kay mga kuan yung mga pine tree nya basta bugnaw kay nga palibot nya karon naabot na mi dire sa mong balay dire sa mong cafe dire guys nya pag abot na ko gisugo ra ko bay gani ko dire sa likod sa kusina kay para mag-check og pagkaon nya karon gisugo na yon ko kuanon papalit og mga balon og mga bisag unsa so mo to ni adto na pug sentro ani bibay mo pay pag-abot na go bay sugo ra yon awa medyo pahuway ba nya wala. Ang nadre sa akong U-box kay isda og kanang ice, di mong ice box akong U-box. liman mo nang U-box na ko game mo na kong ice box para di lang jud ko magdalag ice box sugo ko nila ba og palit og kanang kuan dito as Tagum kaning isda nya live po kay no magdaldalaw nga ice box akong ligid pagabot na ko diri sa baliganag ballo no cute kay ang iro ba awa para ganaw sungsungog nagko kay cute kay ang pumiran niya to guys end of the story